Idi kalman laeng. Programa ng kay pakangigan, kada kini tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga altaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga rod ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkain tayong Loren, nga napoluan iti tagtagainip kanilaeng, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi, tamadama akon nga agdigdigos dito'y karayan mi. Nalpas akon nga naglaba manunemi, ket gapo ta nakalaba akon, ket nakabilag akon kadagiti labaak iti kabatuan. Sisya akon manong, ta pinanawan dakon manunemi ni kiti nasapsapang imiti siyak nga imay naglaba. Babakit manunemi dagitay nadanon ko nga imay naglaba dito'y karayan. Ininto ta siyak ket may saak pala nga balasan. Virgin na virgin manong, ta karadrador ko palaeng iti high school. I'm only 16. Summer idi manunemi ket permi nga kaimas nat agdigos. Nakalitlitaw manunemi ti dalom ti karayan. Ket siyempre, inikat ko amin na paganalay ko. Tanam na maek manunemi nga awan ti makakita kanyak. Awan matataw teglawlaw. Iso nga, no kataad ng mga video kanyak manunemi ket nakabimbintas ti pataglangoy ko. Nawas na digiti legs ko. Nabaknangan ti barokong ko. Ket no kosta haglang languyak. Sa ko kitan ti barokong ko manunemi. Dagiti duwaman sanas ko ket nagmayat. Ohan, nakayaymayat. Nakabudpudawak, napintasak manong. Ado dagiti kaskwela ak nga lalaking ang garaaram kanyak ngem awan ti kayat ko kadakwada. Ket ko nandananang kinitatang nga lolaki di ta makasarak dan iti pagkasaraak sa di syudad. Ket inak tumetenag-enroll ket agbasak iti college iti kayat ko nga kurso nga nursing. Manong nemi nakamaymayat ti panagdigdigos kong panaglangoy, bumatok, lumong awak, iti pagamuam ta. Kasla, ada naglingid nga tao iti kaladaan. Ada mang silsilip kanya. Manong nemi naput ko ti barukong ko. Kalpasan na si mga atak. Nagararudo ka kasi mangan. Nga nangalan ti tuwalya manong nemi. Ket ti tuwalya pinagpunas ko, timalikudak, bahalakan ko na. No makita na tabukod ko, makita na tapatong ko. Basta hano lang kiti makita ti sango ko na. Pag amo manong nemi, tagdag karasakas. Tinalyaw ko. Oo, mati makita. Sino ko man umay dito eh? Awa mati lalaki nga. Baro iti karubami nga. Nga umay dito karayan. Kinapudno na manong nemi. Di kiti ububing lang nga lalaki ti adda. Awan ti kasadar ko ang babaang o nga baro o no barito. Wano da kiti ininaw na ako mga babaro. Awan dadto'y manong. No lapsak tagsao manong nemi halos babae kam amin. Di tatang di kiti lalaki kada lululumi. Ngem no babaro kada mamanong awan. Mamanang kada aading nga babae. Nakasukata kon manong nemi. Dahil ka-t-shirt akon ngem sa anak pa ng bra. Tadyak ag bra-bra. No dak diti karayan. T-shirt nga puraw manunemi pinagbadok. Ket syempre agminar. Agpintas na dusol na manunemi ti barukong ko. Naka-short tak. Tasama ta kong
Kalpasan naman nun nemi niya pa kinita no mabalinan nga akasek dagiti linabaak. Mabalinan nagpintas ti magana. Kindraping kumaten man nun nemi tinangkupin nga nangikabil iti palanggana. Pagamamta ada man na nagkarasakas. Alala, talagang sagid din ada. Tao iti kalagdaan. Nangalak ti batu manong. Binakal ko dyan kadlaw ti karasakas. Matamaan ka no, matamaan ka. Oh man, alam man uno banyas nga ta? Uno pusa? Naalak man ti bato. Danto na tagaray. Oh man. Ha? Alarapap ko lang. Nagsayang. Di ko sa kumapay. Sa kabali. Kawid akon. Hindi makuping ko amin ng alinabaak manunemi nga nakapalanggana. Inimit ko na di palanggana. Nalagaan na ta na magangarudan na kitilinabaak. Aw matanda karasakas. Nabayag ako nga may lablabad ito nga sisyak. Kita pala mapasamak manunemi nga dagkar-karasakas. Arapap ko lang siguro. Gawid ako. Medyo tinaldyapak akinita iti likudan, dagiti ledda, iti ayante nagkarasakas manunemi, awam at magkita. Oh, arapap ko lang. Dinadanon ko natatang ganinanang iti kusina, manunemi, inuroray na ka anak ko. Tamangan tayo. Oh, kumusta't pa naglabam? Nasayat man nang. Nakatughawan di kita kaapsat mo. Di kita adjem. Nakasagana tayo ngamangan. Alagtuga kamitan na nakainanaka mo siguro. Tamangan tayo na. Ay, lakay. Makain tamangan tayo. Kabayatan namang mga kami manunemi. Di pagsasalita mi kat may panggap iti papangko. Panagbasa iti syudad. Lagi-lagi ba ha? Loren. Nanang. Kada kayo nga talong nga kakabsat, sikat inauna, sikat kakaisuna nga babae, puro lalaki di kiti adjep. Di kayat biangkit, kinitatang mo akit, ipas nagputagbasa. Baling ka nga nurse, registered nurse, kahit no kayat mo tutong pa nagtrabaho di abroad, di kat na siya tunay. Kaya, tap no, pimintas matibiyat tayo. Mabalbaliwan dati balay, basamento unto matanata, galbatay matanati galba, sa mapintaan, maaladan. Kasla ka na kitay, babalay na kitay, at dati abroad, nga napinas ti balay da. Di kami nanak, wanang, ang pagdanagan nyo, agraduarak na agraduarak. Manong nemi kalpasan ti pangaldaw, dagiti duwa nga adik, iti naggadalima, nagkinaginaw, taore lalaki, ti kinatao da, obligasyon dumit aginaw manong. Ay, soya ba nak, tang, nadalos di kalapawon, di bangkag, nadalos, kapaya, diyaman tinakman pagturugan, alagi da ang gana. Alam mga lagpungan kinulas ko. Apo, nag-iwas lagit maturog dyan na presko. Iti ong to ti bangkag ni tatang iti dayain ti balay mi manunemi at nakalapaw sa diyay. Iti makadano na ako nakit ata. Niyap-ap kun manunemi ti ules. Iti papag. Kalpasan na. Plastaro kun ti pungan. Eta akit na eh. Lagi na ako na. Ay. Makaturog ako na talaga. Nakalukat tiri daw kantawa iti uluwanak sa kaanak mo tiri daw mano. Naka-shortak. Yung medyo lawlaw. Nano medyo nakayang tisakak. Baka masirip da manon nemi ti pantik. Tanalawlaw nga ti short ko. Diyan mo manong nemi numano nga minutos nga nairade pa. Edita, makariingak. Adda lalaki iti ridaw. Ay, ala,
Sino ka? Siyak na Adonis. Adonis? Ay, saan ka sumsumrek? Awang pagdanagam. Aw, matidaga sa panggipkukin ka. Binoy-buya ka lang ngamat maturog. Siguro, nagsirip ka pa eh. Saan nga nagplaster ti panagidak ka. When? Black ti pantim, ang gani? Ala, napindas ka, Loren. Napungay di kiti matam. Natuntiris na kung mo. Narumpi di kiti bibig mo. Kimang puso ti ropam. Imalo ti pamagim. Nabak ng ti barukong mo. Ala, apigit kinam ti barukong ko. Saan ka nga nakabra? Agminar, dataduwa nga mansanas mo. Ala, pumano ka rito yung itamang pala nga adakas kang kam nga maisaroong dito eh. Taga ano ka? Taga dito ya. Ita lang makita ka. Ita lang makita na. Yung kang kanayon ka makit-kita. Itay manin. Itay digdigos ka. Ha? Sika dito nagkarkarasa kasi kalagdaan? Nagmayat abuyain, di pa nagdigos mo. Kaya't mo sawin, nakita mo? Ala. Rumurakan. Matidakas nga napindak kang kakit. Kahit kumati maturog. Ha? Iti abay mo. Ha? Nailit. Saan? Pagpagiso? Ala! Nagpakasya ka. Ala! Ang mga no. Nuan niya. Nuan da makakita ka na ta. Jack amo no usto dahil imbagak mano. Ala! Ang mga nuan da makakita ka na ta. Tiniramid na manunemi na pan na indrekep tiri daw sa na indrekep titawa. Ala! Ba't di awan sumray kan nga angin? Di iluwat ko na tanit tawa. Ba't nga sumray ti angin? Ori nakalukat na tawa no nakarekep tiri daw. Tama. Ba't makakita ka na dito, Nada ka di? Iso nga irukat ka to tawa, ilukat ko tiri daw. Deta. Nagmayat ka sobrang ti angin niya. Kinuna naman nung name at ikatan naman yung t-shirt na. Ala! Apay nikat mo yung t-shirt mo. Tap na ipakita kang ka. No kaso pindas ti bagig. Nakamatmatyo kaya. Nagadong abs ko. Nagmayatak nga rakupem. Adonis, tsakayat. 16 ko pa lang. Ubingak pa eh. Sa may sa bilin datatang gininanang nga makapagbasa ak. Kat makapagbasa ka. Awan ti pagtanangan. Ala! Apay pati short mo ikatem. Baka kaya't nakatulanin. Baka kahit mo tingin ka t-shirt mo, ken t-shirt mo. Tap nagpadpara ta, nga tilangin mabati, brief ken panty. Ala! Apay ko mo. Di mo kahit itumulog ka niya? Nikat ko short ko. Manong name nakaturong ti imatang ko, iti brief na. Nagtakan. Ay, rumor pa yun ti ulo naman. Ala, di kaya't. Ano ti mo kaya't? Di ka mo sa nagkakasta. Di mo kaya't ngikatan di badom, siya kundi mangikat. Ala, pinginik ka.
Apo, nakamay ti porma ti batuang nga mansanas mo. Ah, Donis, kahit mo ka di nga prusa, gamatak, igamat, duwa nga imak, duwamet nga mansanas. Ah, kastoy. Oh, ala, nagbarad na takulap mo. Pisil-pisilek. Oh, virgin pa lang na ita. Sika pa lang di naka-approve. Sika pa lang di mang pisil-pisil. Oh, Adonis. Oh, nagmayat gayam. Oh, apay nga rod nakakidem ka. Ah, nakakidem ka. Yesudig kong tirupa kitirupam. Ano taramin? Ah, mm, mm, mm. Nakamayamayat beten ti panangamal na panangnanam na kaniya kadigidi bibig ko man. Ore lag sa gawisi tirik na. Amok matin nga balbalsen manong namit in na panangagek kadigidi bibig ko. Numuna ta iruwar na titila na ket voluntaryo mat nganot-nutek manong. Iruwar ko matidila ket not-nutan naman. Kabayatan manong nami ngintultuloy natin mangmasmasahe ti barukong ko. Wahin manong nami may maisan ti mangmasmasahe kadigiti mansanas ko idi mariknak nga ikatanan ti lak. Ti short ko manong lablabusan nak meten. Ket insurot no meten, insurot na meten pati pantik manong inik. Ah, sana inapupo manong nemi ti kanrunahan nga paset ti adda iti salang wano nagbaitan di kidelex ko. Nagit pilit-pilitan na natin manong nemi ti bugto nga perlas ti tuktok ti kuweb. Adadan ti pa naghasok ko manong. Oh, Adonis. Ah, saan kumapay lang Adonis? Ubingak pa lang Adonis. Oh, oh, nangruna lang aruden manon nemi di kutukot na tirame na iti ruangan ti kwebak. Ah, makikiak, Donis. Oh. Intultuloy na manon naming inay ayam ti adday ti baba, idi pababa na ti ulo na ket dagiti bibignan manong nami iti mangagagek iti duwaman sanas ko. Kagatan na kinikinitan manong oh. Nagmayat Adonis. Ah. Oh, nagmayat. Oh. Oh. Nakamay-mayat na isang sangayan tiyak mailadawan no kasano data ang marikrik nakmanong. Nang runa lang rin iti pababanan ti ulo na manong nemi yan at aramiden na. Dati ko lang dagat sabot nga. Neket. No itay kit pirit-piritan na itan kit kinikinitan nan manong nemi ti perlas kat nagmayat. Oh. Adonis. Oh. No itay ket kuko wano itay ket ramay iti man na ikot kutungkot iti ruangan ti langit ngamitan ket deti murdong ti dila na manong nemi ikot kutungkot naman oh Tunis saan nga detat usarem usarem mo dati nakita ka nagdakkel ito nagtibrit mo kastan ti naramid na manong nagsagana akmet manong nemi tari na bawan na kon. Inkabil na iti baet dagiti legs ko dagiti duwa nga tumeng na sana inkalawa. Nako, manong iti mariknakon tinapudot garatangken nga banag nga mayat asumbreken iti kuweba amang pigis iti sa telon ti langit ket oh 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 oh, Adonis. I'm only 16, Adonis. Oh, Adonis, Adonis. Nakariknak manong nemi ti sa M, gem apagapaman laeng.
Ta idi ta ingaton ng ipababa manong nemi ipangato ng ipaba nga ore na lay isagad manong nemi nagmayat. Anang nangro na langro din iti paspasan na mo. Anong nemi kastigaya mo. Oh, anong kagundan manong nemi iti panangamal na kadig iti bibig ko. Kabayanan nga kapkabayong Dunis, Dunis. Kinayat kita manong nemi ka puta at na isang sangyan nga rimuhar itirik na. Dete kayat na itay ti rumuhar kit rimuharen manong. Permi nga nagmayat iti panagpusuak na. Oh, kit kinayat kita ni Adonis. Kalpasan na linukayak katintuloy naman ang tinagkabalyo manong. Oh, Adonis. Adonis. Oh, ngorilag karadakad manong nemi kasla marbat ipapag manong. Aganit it ngagparapag manong nemi ti kawayan nga papag. Nga ori nagwayo nga maging ganit ti abong-abong manong. Iti paspas ken pigsa. Iti panagkabalyo manong nemi ni Adonis. Aging gamapanak manen ko nakit si mabaten. Oh, oh, Adonis. Oh, oh, Lauren, Adonis, Lauren, Lauren, Adonis. Oh, salamat, salamat din. Ah, oh, sa ulitin, ha? Sa ulitin, Adonis. Dimsagan manong. Kaya't kupay ko na kuma. Ang nabanugag kat makaturog ak metmanen manong. Adonis, di nakpambanaw na. Bantayan na isuot man ti arwaten. Tulungan ako. Sige, tulungan ka. Idi maiplastar ko di bakik manong nemi makaturo ak metmanen. Kadya ka mo no binantayan na kunusan. Tadi makariingat. Aw matin Adonis. Adonis? Where are you? Adonis, where are you? Adonis. Oh, matin. Manong nemi, nagmayat. Bimangon ako. Timakder. Di magnaak. Aw mat sakit. Nagmayat. Na, Adonis. Taga anong nga tayo suna? O, ito lang ang makita. Nadlaw ni nanang manong nemi di sumang peta nga nakagaygayat ti isang ko. Oy, Loren, nanang, api kas talangin ti panag-isisam mo. Naimas mo tinaturog. Nagmayat ng ti maturog. Nga presko. Nagmayat. Inaktumanin maturog sa jay. Oray tirabi nga tayo. Nagmayat nga tayo ng iyo di ka mabuting nasiksik kay jay. Hamat nga rin mabalin ti dua. Tanailit siya kama. Mayat. Mayat mi ti dua. Sa bagay. No agtuon da agad mayat. Ano takunan? Ang bumdatan nga tao agtuon. Loko. Sabat kasi sinarak mo ti kalapaw ha? No, sino ko mga ro dalaman? Mga ibaga kayo man, no, si sino? Turo ko ka. Laglagi pa ng tibili may kinatatang mo. Agbasa ka. Una nga akong pagnanagan nyo. Agbali na ka, nurse. Kalpasan ti duwa nga aldaw manong. Napanak ba't manan iti kalapaw. Iti lepas ti pangaldaw.
Nakarakap, unang nakalukat, tiridaw, kaya titawa, manong nemi, idi agadaak, indrantak manong medyo inkayang na laulaw man yung t-shirt ko. Siguro na makaturog ak, buy-buyain nak tumanin. Kinunak, kahit nakaturog ak madmanan manong. Ngay di makariingak. Ni, adamat manin ni Adonis amang buy-buya kanyak. Ay, ala, abi nga di ka simrek ko ma, kat imabay ka kanyak. At abuy-buya naklata na kalsta. Nagmayat ka nga rin buy-buyain. Naka-charge akon. Charge? Ano nga naka-charge? Di ba nang buy-buyakin ka? Nag-charge sak. Iso nga naka-full charge yan eh. Kinunahan naman ng nemi, babahan na t-shirt na sana in roti. Nagtakil! Kaya't mo? Nga niya. Ngasak mo? Kayak nga ta. Padasan. Alaman, bimangon nakmano. Sa niya sa digna. Alakit inigkamak si Patong. Yagsumbangin na Patong na sa ko. Um, mm, mm, ah, dakil. Saan mo nga may sir amin? Aman. Ala, baka kumarabo ko. Ito eh. Sige, ituloy mo. Ha? Tuloy mo. Ala, ang mga ano na makakita ka na ta. Irikip mo taridaw, ha? Awan sobrang ngangin. Irikip sa kastilatan. Donis. Aging kama nung nemi amang mangan kamin nga duwa kini Adonis. Ti ulok adda itinagbaitan di kiti Lex. Ti ulo na met panong nemi kat adda met tini di baba. May mayat manin manong. Nagmayat mo, Adonis. Adonis, mapanak. Ano na, Adonis? Nagbayad na pa ng isarek mo tadilam sa mapagkutsyo-kutsyan. Adonis, anay, apagkagatim. Nakagat ko lang. Nakagat ko nga peso niya ko ano-ano. Nga nangipanaktirik na kagsipot na talaga nga timayo ka kamanin. Namin duha ka timayo kabayatan kan kaninak manon nemi ni Adonis. Sa kalpasan na nagplaster kami nga naimbang. Kaday tamanin manon nemi, di pa nang romansa na kaniyak, di pa nang kagat-kagat namanin kadagitip aday ti barukong ko. Adonis. Napnek kami manin nagpadpada kadidi nga malem manong. Kat no anyat napasamak inidamo, kastamat manin tinapasamak. Makaturog akmat manin. Saan nga minakumpleto turog ko? Ngam na isimpak ti arwatek. Donis? Dinapampanawan Adak lang ti asadak. Makaturog ka manin. Dinagpampanawan naman. Dahil ditipidwa, kahit itipitlumi man. Nakiktutak, iti adda kami tikateng nga anti-romansa, di maki adda madlaw ko ang karkarasakas iti asadag. Adonis, adda bangkit kita ka na ta. Adda bang buibuya ka na ta. Awan, di magkaskasoy na. Adda, awan, adda. Iti bandit daya. Adda karkaras. Awan. Awan. May kaskasoy na. Adonis, alang mo na. Manong nemi. Tipitlo na nga para kanyak ada nakadagtakada kami. Saan nga naulit pa nga inulit ko tinaturog man. Wan. No diket ni Adonisen tinaturog.
Donis? Donis, mapisi ka matindi na turo. Ni isuot na matindi arawatan na ano. Isuot ko matindi ati arawatan. Diyak man makaturo. Gusto mo binaglat ang isuot na turo. Yung sangko nga binantayan mano. Donis, panawa ka to na. Agawid akon. Bye-bye. Ida sa dekakon sa Jabalay manon nami at daduang ubing nga naggapoy Jabalay. Nakasto na titaray da nga nagpadaya. Iti kusina tinagnaak manong nami kat sinabat nak ni tatang. Hay! Tatang, kumatoy! Apa lang? Bakit di makatoy? Alam, makakabilan dak. Makatoy! Alala, hangkag mong to nakastalakay. Sa lutsudin talaeng nagpaiso ti bulong na kito ubing. O, ubing? When? The Elmer kiniya Nestor. Naisarong da sa jayas nagti kalapaw. Kaya nakangagda ka no ti as-asog. Kaya nagkuti-kuti ka gwayong-gwayong ti kalapaw. Kaya nakita na ka mismo. Nga adamang pandag, adamang rabrabukin ka nga lalaki. Ang ngapod no dayta. Sa ngapod no dayta sa ngapod no. Sino ko matilaki nga rin magrabaw kanya kalaman. Malasing ka nini gitubing. Ngayon talaga nga din ang rabaw ka. Awan lang, awan. Imposible nga sa lawason na nagit yung kumpik. Imposible. Awan, naon ti kinapagso na, ita kasang ibagami. Saan ka pa inapan sa Diyos gamang rugi ang first year college? At amatin kasi sinarak mo di kalapaw. Iso man lakang kanan, yung mapapang ka sa jay. Awan, tayo pudno na, eta, saan nga pudno, agrupot ka. Agrupot ka. Apay, mapanda ka pa, doktor. Ha? Kaya ti doktor mga ipanagnek. No, saan ka nga virgin? Mamadi kayo kumakanyak. Tapno ako sigurado ti amin. Agrupot ka. Tayo hindi ito, doktor. Pakita ka. Awan tinarabidak, manong nami doon nagtungpal. Diyos ko. Kananan nyo itong atataramidan. Datatang ginanang tumapaniknikan ng sana kong virgin. Kanang ibagadan to nga. Sa sino nga lalaki. Adonis, dagan na kunak to ah. Tiyak amo no sa dinot pakasaraka kinadonis. Diyos ko. Inaktuman sa di kalapaw at ang nilikas takit maore ko isuna. Hindi makadanon kami ni Tiyan to Doktor Manong. Sobra ka. Doktor, nabaga malimyo. Ay. Oo, sige kaya, Ponso. Okay. Kaduwag ni bakit ko kan tainoon ng anak mi. Napintas na balakas balasan niyo ah. Manatumon mo balasan ko? 16 pa lang, Doktor. Doktor, kahit may kumapa-examen. Apay, ano ti problema? No. Pudno, no saan? Tinasaraan na kita na kitubing. Nakakita ka no kang kuwanang at kanahanaig na nga lalaki. Ay, kasta. Apo. Doktor. Okay. Imsa nga siya ka. Ni misis ko, ore kit doktora Metsuna. Ay, doktor. Naiban na di doktora, manong. Nag-asawa nga doktor ken doktora. Abay, hani. Examen man. No, virgin pa lang mo saan. No. Ubing pa yan, virgin pala na ito eh. Nakanumad ka na. Doktalan tayo mga raprabokan ko, ana. Nagpeso ka di, ha? Saan, doktora? Saan? Samat gaya, mister. Ano nga naskan pa nga, examine nagkapot ha. Imbaga naman ka saan? Nga mawagas ka sigurado, doktora. Sige nga na, umaykan. Anong name? Diyan ka mo no, anyat inaramid na.
Basta, kinita na, pilinaslightan na. Manong name, nakagwantis ni doktora. Kat kaslakayat na isang rekti. Doktora? Kat, oh man, virgin ka pa lang. Diyak man may isang rekti ramay ko. Ikaw naktubay ngamin kadakwada, doktora nga, saan nga po nyo, yung pulong na giti, ubing nga kadakwada. Sige, plasar ka nga ro din. Gamanak, doktora. Gamanak. Mrs., Mister, virgin na anak yo. Kung nagtupay ngamin kadat kayo, tatang na nang linoko na kailang nagitiduang ubing. Loko magtagit yung ubing. Di ka ito man kami mamati ka niya. Talaga ka di ba ng doktoroy? Ganda nyo, nakagwandisak. Ang sobrang tramay ko at talagang nakakandado pa lang. Virgin pa lang dito anak yo. Wala, masensya ka nga rin, doktora. Kahit bilatag sigurado, kakaiso na nga babae nga anak mi. Kapang namnamaan mi ka, nagitito nga kaabsat na. Manungar dati pagbayad mi, doktor, ay, baba niyan. Alahin kam nga rin, doktora. Doktor, thank you. Naragsakan ak manong. Ngimti question. Nagulbot nga tani, doktora? Kahit nakla protektaran? Kasano ko mga arod na sanga sumbre, di ba isang ramay no, nagtakil sa sumbre? Hala. Uno tagtagainap ko kadilaeng? Tagtagainap ko kadilaeng? Nagsubli-subli at manunemi ti kubo, iti kalapaw, ngim awanin ti mauray ko nga donis. Aging ka manunemi, nga napanakon sa syudad, tapno agbasa. No kasta nga bakasyon, manunemi, mapanak iti kubo-kubo, aguro uray, ngim awamat ti mauray ko. Uray no maturog at, hangkumat na matagtagain sa anak mo na makariing, nga adda iso na nga, magbuibuya kanya. Awamatan. Na, haging kakadag ito, manong nemi, balasa nga pailaan, nagraduarag iti kurso ka nursing, kadagtrabaho ita, iti may isang ospital, iti lugar mi. Adamatan ti adjek manong nemi, asumarsaruno, nga graduar tumaten kaniyak, agraduar tumaten katsyak ti mang tultulong keng kuwana. Na, ano manan, mapanak sa kalapaw, agur uray, ngem awmat tagparang na donis. Anya nga tanga di? Talaga ka di nga tagtagainap? Tagtagainap ka dilay? Awang pahay tinubiyok manong naming ang adude kiti agar-arim kanya. Tisap-sapulak kat kaingas kuman ni Adonis. Nga mawammat ti masapulak, mauray ko nga kaingas ni Adonis. Ni Adonis, nga nagparang laing ti tagtagainap. Ngam kaslag payso, saan nga tagtagainap? Ngam apay nga ta, nga virgin nagpailaing. Di nakapapatikin pudno manong nemi. At dan experience ko, amukon ti imnas na ganas na. Ngam apay, nga virgin nagpailaing. Tagtagainap, bunusa. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naming nga kaslay di kalman laing napasamak, kadagyaman naglaunay, ti anos mo nga nangurnos, kalpasa nga nag-insan kang ka, ti detalyena, through your messenger, kadagyaman naglaunay, ti laing mo nga nang ibasa. Ala, sabi ko mat, adamat kas kanyang ang tagtagainap. Na ada experience na nga nakinaig, napadasan ng tinitayok-tayok, nga may sapay lang ang virgin. To'y nga no, dagyaman nga pagayam mo, Loren. Ni Loren, nga nakapadasan, nga may sapila birhen. Ayon.